Sa paglingkod ni Police Brigadier General Joseph Arguelles, isip bagong Regional Director sa PNP 11, iyahang ipasalig nga ipatuman gyud niya ang 3-minute response time sa mga mahitabong krimen. Kinisubay usab sa mando ni Chief PNP General Nicolas Torre III. Sumala ni Arguelles, epektibo ang 3-minute response time ug napamatud-an na niya kini diyang siya pa ang hepe sa pulis sa Southern Police District. Ang yung gusto i-implement niya kung 3-minute response. Although ang i-require sa to ang QPNP General Torre, di ba, kay 5 minutes. Ang gusto niya ipa-implement sa Davao Region ang 3 minutes. Kay na-implement ka mapugudan nila dito sa NCRPO. So, gusto niya nga mas quicker. Kunya, ang kung anong good niya po is i-direct niya ang mga ganing personal records management na mag-hire or mag-recruit kung kaning mga IT kay para mahimo sila programmer kay gusto niya mag-develop ng system na 0-minute response time or response to crime in no time. Na more or less, AI siya sir bang mag-predict na gani iya kung dito na area na ay mahimo na crime. Ana ang iyahang kaning idea. Usa sa pahugtan ni Arguelles ang police visibility, hilabi na sa mga lugar nga sagad adunay mahitabong krimen. Kami naa naman ni mga crime clock, naapod ni mga crime prone areas na plus. Gusto niya to i-enhance para mas paspas nga mo ang pag-responde kung namang galing di mahitabo. Gikumpirma sab sa PRO 11 nga walay mahitabong revamp sa mga kasamtangang posisyon sa mga opisyal sa pulis. I-assist niya ang unsay na karon kay katong 3 days gani niya nga stay diri before pa saya ang pag-assume sa office sa turnover na bantayan man gud niya sa 3 days tulo lang ka crimes ang nahitabo, mga minor pa jud daw. So we believe na kung kinsa mga namando karon mga provincial director o mga chief of police nga kasamtangan naglingkod as well as sa mga officers sa regional office 11 nagtrabaho sa ilang trabaho nga mahimong peaceful ug secure ang Davao Region. Si Arguelles ang mihulip kang Police Brigadier General Leon Victor Rosete din gihimo ang turnover ceremony kagahapon sa buntag Hunyo 23, 2025.